10 milyones ka pesos nga financial assistance ang gitunol ni Gobernador Gwen Garcia sa Dakbayan sa Naga nga gamiton alang sa pagpaanindot sa ilang boardwalk. Ang boardwalk mo ay sikat nga tourist destination sa maong dapit. Atol sa gipahaygayon nga Caravan of Provincial Government Services, nakita mismo ni Gobernador Garcia nga nahibalik na ang tag-sa kapanginambuhi sa mga nagahanon. Kini nagpasabot nga anam-anam na nga nibalik ang kalagsik sa ekonomiya didto. For the replacement sa kahoy sa atong boardwalk, kay murag na wear and tear na bitaw na daan na siya, kay more than 5 years naman sad. So karon ilisan na gyud nato og more durable na composite WPC. So adto na namo ibubo ang gihatag ni Gov nga 10 million for the improvement sa Naga boardwalk. Matud ni Naga City Mayor Christine Chong nga na-inspired siya sa mga programa sa gobernador o gisuportaan usab kini nilang mga nagahanon. Gov Gwen, your strong yet compassionate leadership has inspired all of us, especially me. Salamat sa imong kakugi, paghatag ug paglaom namong subuan. Sa imong pag-abli sa tourism destinations, aron makabalik na gyud ang mga tao ordinaryong subuan sa ilang panginabuhi, pagpakyabuhi ug trabaho. Ubay-ubay na nga natabangan ni Gobernador Garcia ug sa mga opisyalis sa Kapitulyo ug gani didto na usab sa unang distrito nag-apod-apod sa mga gasa alang sa mga sugbuanon nga mas labaw nga nanginahanglan ug tabang sama sa barangay workers, senior citizen, mga adunay kapinsanan sa lawas ug uban pa. Usa na niini ang usa ka inahan nga si Maricho Alisna nga ang iyang upat ka anak adunay kapinsanan sa lawas. Matud niya nga dili na gyud siya maglisod og alsa o pag-atiman kay aduna na may bag-ong wheelchair ang iyang mga anak. Nagpasalamat ko sa ilang pagpakabana namo ug paghatag og pagtagad sa akong mga anak. Nag-apod-apod usab og vitamin C, food packs ug seedlings alang sa mga barangay workers ug senior citizens. Nakadawat usab og dugang ganti ang mga mananaog sa sugbusog program nga mga binuhing kahayupan sama sa kanding, baboy ug manok. Aduna usab gitunol nga indemnity checks alang sa mga mangingisda nga naapektuhan sa pandemya. 338 ka mga beneficiaries sa tulong panghanap buhay para sa ating displaced workers kung tupad ang nakadawat og tag kapin 5,000 ka pesos gikan ni Kongresista Eduardo Golyas. Gawas ana, 3 ka baktin og 5 ka manok ang nadawat sa Best Implementing Bugasan sa Kababayenan. Mga subuanon, kining inyong gipili nga gobernador, nga inyong giawhag nga mobalik, giisip kong dako kaayong tahas kung balaanon kaayong obligasyon, panalipdan ko gayod kamo, barugan ko gayod kamo. Kung mamanggani, bisag unsa na lang nga hinungdan akong gipangita, nga di ko magpabilin dito sa Kapitulyo, nga maminaw na lang mga taho sa uban nga sa akong nasayran usahay dunay ilang kaugaling mga interes. Dili angay nga ako mahalayo sa katawhan, mangita gyud ko sa tanang higayon ug kahigayunan nga makaabot ako ninyo, nga makapaminaw ko ninyo ug makakita ko sa inyong kahimtang. Mao kana alang kanako ang tahas sa usa nga gisaligan sa katawhan nga maoy dumala ni ining maong probinsya. John Fredson Granada, Balita sa Subo.